Sa ngalan samahan ug sana pag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Maigsoon manginulso kita sa itong mga sala bandam kita ni pagsaulog ng Santos na Misa. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios na makagahom sa tanan. O kaninyo maigsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay nga akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo maigsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluan kat sa Dios no makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadain sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit lupain, Diyos Amahan,
magampo kita. O Diyos na mga gahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Naphtali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiub nga dapit, gisidla ka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tawo, inigkating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigukpok mo sama sa netabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaisog ug pangmalig-on sa kasing-kasing, ug pabuta ang Ginoo.
Ang Ginoong mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagkabingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab moingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magdala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkalunog ni Jesus nga gibilanggo ni si Juan miadto siya sa Galilea. Nibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti no propeta Isaías. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali. Agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudeo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag, kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon mudanag ang kahayag. So kaniadto si Jesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea,
Nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlan Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Karon ay nakita si katulong Domingo sulod sa tuig. Ang atong mga pagbasa nindot kayo pagpamalandungan kay kini nag-awhag kanato na himuon natong duulo nato ang kahayag sa atong kinabuhi na mao si Jesus. Mao ang atong Ginoong Jesus. Ug kini makita ni nato sa atong salmo responsorio na nag-ingon, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug kaluwasan. Pero you cannot appreciate light if you don't witness or even immersed in darkness. Sa atong unang pagbasa, atong nadungog nga ang katawhan, no, sa gisulti sa unang pagbasa, naa sa taliwala sa kangit-ngit, naa sa niub, no, niub kaayo. O kung tan-aw nato kining mga lugar sa Zabulon, sa Naphtali, mga lugar ni nga dili pananaw sa panahon ato na kaning mga tawhana, they are not obvious candidate for holiness. Kay kanila lain mislag relihiyon, lain-lain og gigikanan. In short, kung ano ni nato kanang they are in a way a very chaotic condition or even place. And with the mindset and pananaw sa mga Hudeo, kining mga tawhana dili ni sila dapat duulon. So in short, na judgment na ay kangit-ngit. Pero sa atong unang pagbasa kita, gipahimangnuan that these people so walk in the darkness have seen the great light. Kay nakita nila ang Ginoo. Mga igsuon kung tan-aw nato, dali kay tawo mo segregate og tawo. Dili kumudol anak nila kay na ay daghang biases og judgment. Dili ta mo associate anak nila kay naa na sila laing mga kultura or even lain na mga batasan. Diba ato man ang makita sa unang pagbasa, pero gipakita sa Ginoo na kining kangit-ngit sa pagpanghukom or even sa ato ang mga judgment, pwede yun natong malamdagan. Bisan sa atong ikaduhang pagbasa, ang pagkabahin-bahin, matang man siya sa kangit-ngit. No, kani mga tawhan na nag-away-away ni kay naanay ginatawag faction, na ay mga clique, na ay mga nagkalain-laing gagmayng grupo. Mao nang pahimangno ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, na bahin ba di ay si Kristo? Si Kristo ba o si Pablo ba ang naglalansang? In short, when we want to serve the Lord, we should be mindful and we should focus on the Lord and not the servants. Usahay naara ba juning mga igsuon na juning muraog natong tintal na magbuhat og grupo-grupo. Labi na kung naay maayo kaayo adto dayon ang ingon natong ato ang loyalty. Di ba mao man sa nahitabo sa atong katilingban, murag nagbahin-bahin. Ang uban gali na sila kagulingong kolor.
ari ko diri, ari ko aning kulura, ari ko aning pamilyaha, na wala ang inatawag nato sense of unity. Though the loyalty sa ilaha is equated with sense of oneness, but the second reading tells us the reality of division. No? Dili na sila faithful sa Ginoo, kung dili faithful na sila ni San Pablo, dapig na sila ni Pedro. Di ba sa katilingban mo sinay tabo? Na atutang mahalon ang Pilipinas, pero adtita sa kaninga pamilya or king ani nga kolor, we are also judged and we are also divided according to that mindset. But again, we are reminded, even sa atoang tema sa Santo Niño, in Santo Niño we are one. Diba? So kung ganahan daytang dili magkabahin-bahin, adto ta tan-aw sa atong Ginoong Dios. Dili sa mga ingon natong pareho sa ingon sa ikaduhang pagbasa na gibahin-bahin nato ang Ginoo. And this is also a tendency. Bisan gali ako, I am reminded also to imbibe this, na usahay na ay mga tao na ganahan, ma-appreciate nimo, pero dili na ako isud sa kong utok o sa ako ang huna-huna, kay basin mo dako ang ako ang ulo. And I might forget that I am only servant. I will lead people to Jesus and not to myself. When you serve the Lord, you don't make fans club. No? Dili dapat sa imuha ang atensyon. Kung dili nahimo ra kang kanal, nahimo ra kang natong instrument or dayluyan sa grasya sa Ginoo, pero dili ikaw ang tinubdan. Mao nang usahay sakit sad kung kita na atay mapahitason na kasing-kasing. Kay usahay masakitan man kita kung mga lagad ug muduol kita sa Ginoo. Mawagtang ang atuang kaugalingon, not because we are important, but because we should be humble. Diba? Mao na ato ang ipakita. Ug mao ni gipahimangno sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo. Wala nato gibahin-bahin si Kristo. If you want to be one, focus on Christ, not on ourselves, not on how great we are. And it calls a lot of humility to recognize and embrace that reality when we want to become disciples of Christ. Sa atong ebanghelyo gali, mao sa giingon nato no, na ang mga katawhan ingon na didto sa Galilea giadto ni Kristo kay daghan kaayog nang inahanglan sa iyahang panabang. And kining mga tawhan na nagiadto sa Galilea, the same with the first reading that we heard. They are not obvious candidates. They are people who are, for them, sa mga kadaghanan, dili pure. No? Daghag ikakwintang bati. Daghan kaayo pwedeng ikwintang dili maayo. Pero mao'y giduol sa Ginoo. No? Or even sa second part sa atong ebanghelyo na dunog nato, si Jesus mitawag sa mga una niyang disipulo. Si Andres o si Pedro. O kini, unsa man ang konteksto sa tawag mga igsuon, sa ilahang adlaw-adlaw na panginabuhi. Mangingisda man ni, gitawag sila ni Kristo, sunod kamo kanako. Ug silang gibuhat, diha-diha, mikuyog sila, no, ilahang gibiyaan ang ilahang pukot. Maigsuon kining tawag ni Kristo sa unang duha ka disipulo, dili lang ni para nila. Perhaps it is also our calling, biyai ang atong mga pukot. Ang pangutana, unsa man ang mga pukot mga igsuon? Pwede ang ato ang kaugalingong pride, atong kasalanan, or even our achievements na usahay, dili na ta makakita sa kaayos sa uban o even ang kaayos sa Ginoo. No, these are the things that hinders us to love God and our neighbor. No? And the response is immediate. Diha dayon. Di ba? Mao may description sa ato ang ebanghelyo.
So ang pangutana kung kini di ay tawag sa di ay nato andam batang mubuhi sa ato ang mga pukot, no? Usahay ang atong mga pukot, we are comfortable of them na dili na nato dayon mabuhian. Pero may suon mani awhag kanatong tanan, no? There are a kind of a sacrifice sa atong part to follow the Lord. And remember, dili lang ingon nga ang pagsakripisyo nato dili suklian. Remember when God called you no longer be fishermen but fishers of men, no? So naay transformation sa ato ang parti kung kita mosunod sa Ginoo. Pero usahay ang kausaban dili dali ni natong gakson. Labi na kung kita comfortable kayo ta sa atong mga pukot, sa tuang mga batasan, sa atuang mga kaligutgut, or even sa atuang mga gahom gali, no? Uban dili na kamaong mutanaw nga kini di ay para tani ikaalagad sa uban. Again, going back to corruption, that's also one of it, no? Dili na sila ganahan nga ang ilang pagkakomportable sa gahom, nakalimot sila kung unsay purpose ni ini. Mao nang usahay kung dili na mupas-an sa krus ang iyahang gialagaran ang mupas-an ni ini nabali, no? Pero kung tan-aw nato going back sa spirit sa ato ang tema sa ato ang mga pagbasa, kita giauhag na magpakaubos para dili kita mabahin-bahin, para dili na ta mobalik sa kangit-ngit, no? And ang ato ang salmo responsilyo would make sense and would be alive na ang atong Ginoo ang ato ang kahayag ug ang kaluwasan. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut unta na ang atong kahayag ang Ginoo ato ang perming giya sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi. Manindog ang tanan. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. si Jesus ang kahayag niyanhis sa kalibutan aron pagdanag sa kangitngit sa sala ug sa kamatayon. Dadto nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan. Puno sa paglaom moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o sa pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag niini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, makadawat sa makaalim nga gahom o pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kabatan-unan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios,
ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga matuohong mihalina makasulod sa langit ng puloy-anan, magampo kita. Ginoo, kaluoy kami. Mahigugmaong amahan, tabangi kami nga amo kang higugmaon labaw sa tanan. Sa among pagsunod sa imong anak si Jesucristo, malaumon kami nga mudangat ni anang maungging harian. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagkamamra kong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Duhat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang anan, alang usab sa itong kapusnanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugod nga magluwas kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos namahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan. Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Kung dili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mo'y imong gasa kanamo nga maoy unang bunga sa ani nga umaabot nga among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw no ang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mo espiritu do pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini nga tanan og kan-a kay kini mga akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningat to sing mga tinun-an ug mingon. Dawati kini og Panginong kamo nga tanan gikan niini kay kini mangkalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga sa kasabutan. Ang dugo na iula alang kaniyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paan si kinabuhi og palis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisig nga ngayan na moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug duo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginami simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon na nangamatay. Malaumon na mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na gatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Yatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa manatong gamito ng mga pulong nga gikudlokan nato sa tuang manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay. Panagday. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga mga gahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya, nga makabuhi maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Idukuan niyo ulog atong pangayon ang panalangin sa Dios. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug santusa sila aron sa paglikay nila sa kadautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo, ug ang panalangin sa mga gahom na Dios samahan ug sana ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.